Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanano. Karanday atong ipadayon ng laing sumpay ni Sugilanon kung sa dili pa. Di ay pipila nga nag-comment si Lane Sevmen. Wow, thank you sir, idol, paspas kayo ang amping kanunay sir. Salamat kayo no sa pagpaminaw, Lane Sevmen o kang isim. Salamat admin, bilis kayo sa pag-upload. Firmly listening from Indiana, amping butanan. Salamat kayo no, isim. O kang Leonisa Cabando. Thank you sa drama sa Laila Libat, part 35. Ha ha ha. Salamat kayo no sa pagpaminaw, Leonisa Cabando. O kang Maricela Humawan. Dali ra lagi kaayo ang Laila sir. Thank you sa makalingaw nga Laila. Salamat kayo no sa pagpaminaw, Maristel Humawan o kang Joan. Ha ha ha, lingawa jud nako aning digoy oy. Sungugan kaayo. Ha ha ha, daghang salamat sir sa kanunay sa pag-upload. Malingaw na kaayo ko minaw ning dramaha while kuskus diris sa Layon Dapit from Taiwan. Salamat nga sa pagpaminaw, Joan. O kang Rocky Vlog, maayong adlaw diha Lods, padayon tagpaminaw sa drama. Salamat kayo no, Joan, Rocky Vlog sa pagpaminaw. O kang Liesel Suelo, kabuang-buang pod ni si Bimbo, bisan kabalo siya sa asa si Laila. Salamat sir sa pagpadayon o upload amping filmi sir, God bless. Salamat no sa pagpaminaw, Liesel Suelo. O kang Kitin Slab, tanaw na punta. Asa naman ang mga sumpay sa ikaw na promise, idol. Gahulat baya mi, dili ko kada adlaw ga comment pero adlaw baya ko gatanaw. Hulaton po namo ang part to sa Bagong Bayani sa Dubai. Salamat to sa pagpaminaw, Kitin Slab. Og ang katong ikaw na promise na ako lang na siyang i-upload niya ang kining Bagong Bayani, wala na to sa idugtong Kitislab no, kay atong adlaw wala kanang way klaro ang recording kay kanang balik-balik ba mo nang wala ko'y sumpay adto dito to siya dito to siya taman sa 1 to 5 walay 6 siya kayo. Salamat kayo no sa pagpaminaw, Kitislab. O kang Liesel Suelo, kabuang-buang po ni si Bimbo, bisan kabalo siya asa si Laila. Salamat sir sa pagpadayon og upload amping film sir, God bless. Baydo, nita maglangan niya ang sumpay ning Sugilanon, Laila Libat, part 36. Kuan pa, Alfredo Ramirez ang yangan. Si Alfie. Si Alfie pa? May kaila kong Alfredo Ramirez. Hay man na siya pa. Kinsa man na siya? Mao ka na ang amahan ni Venus. Unsa? Amahan ni Venus? Oo. Si Alfie ka na. Suod ko siyang higala sa una. Mao nga nagkasuod sa sila si Rickson o Venus. Siya di ay ang mikuha ni Rickson sa ospital. Sure ka pa? Amahan yun na ni Venus pa? Oh, Laila. Kung siya ang mikuha ni Rickson sa ospital, buot ipasabot ana nga tuan nila si Rickson. Tuan nila pa? Ngano nga man siya mo pauli din Gwapo o gwapa kayo anong maong picture sa busay. Dili ba, Raxon?
Oh. Og in love kaayo ta sa usag-usa. Love? Oh. Seloso man gani kaayo kanako. Dili ka gusto nga makigsulti kog laing lalaki. Siluso? Oh. Pero ako na lang sa kang gisabot. Kay unsa goy love. Og kini nga picture. Tanawa ra gud oh. Gialsagit ko nimo. In love ka ita sa usag-usa. In love? Oh, in love. Daghan magani kay nasuya nato. Tuod, dinhi ka lang ha, kay tawagan ako ng atong wedding planner. Hello? Bimbo, tabangi ko. Usa man ang patabangan mo na ako, Binos? Usa man na, dinalisod? Dili. Tugod kay gusto lang na kong ihinayon ang among kasal ni Rexon. Unya, okay din ang magpakasal mo nga. Wa pa man na siya sa hustong panghuna-huna. Bimbo, wa siya mabuang, oy. Na-amnesia lang siya. Ang akong pangutahan na ba? Kung doon namin mo kasal ninyo, kung na-amnesia ng usa sa mga kaslunan. Pero, siyempre, kinahanglan nga mag-ambing. Kinahanglan gid, Binos. Pero mas maayo gid nga mahinumdum siya nimo. Nga ikaw ang iyang unang hinigugma. Una ka mo magpakasal. Pero, nahadlo ko nga makitaan siya ni Layla. O kinahanglan man ng kamot ka. Nga mahinumdum siya, nga uyab gid mo. Ako na'y bahalang, Layla. Unsa? Mauna, Sir Diggs. Amahan ni Venus ka na Alfredo Ramirez nga itong ipangita. Ako'y mauday nga wa nila iuli din. Tita, ilang gikidnap si Rexon. Mauna ko pagtuo. Ilang gikidnap si Rexon. Nelson, sunod mo na to. Bida noon, bida na. Ako andam Mayo dito. ka ng sungon sila, Digoy. Tawgan lang tingali, oy. Oh. Pero, mutugan sa kasi na tita kung natong tawgan. Nahibaw na ta nga amahan ni Venus ang mikuha niya sa ospital. Ug ang kwapang babae, mao si Venus, di ba? Maura, Pero, ang bagot na. Kung nga nung wa mo pa uli din ni Selection, Basing gikapos yan, oy. so, gigapos. Oo. Oh, Husto ka. Gigapos Selection, nila ni Venus. Mao nga wa kini makapauli din si Spy. o kay gigapos man, dili gyud makapauli din Digoy, no? Dadaan na to sila pulis. ha? Kuan, kinahalan unang ato ni makita si Rexon nga tuwa bagyo sa ila, Sir Diggs. Pero, ang problema ko na sana to pag ato sa ila. Mao. Simple. Mag-auto. Awa? Aw lang, sige maglakaw. Aw, Mao na. Katultul ko sila eh. Ha? Usayon na kayo ang pag-ato sa ila. kini Sir Diggs. Kinahalan sila nga, dili sila makapangandam. Gamitang imong nakatunang karate, Layla. Pero ang pangutana, kumutukan ba sabka sila? Kinala magkinahon na kitag maayong paagi, Sir Diggs. Ug ato lang na ni isikreto, ha? Ah, sige. Ato na yung sikreto. Kunaon na, dad ako sa bahay ni Venus, Sir Diggs. Ugma, dad ako sa ilang bahay. Kinala makatultul ko sa ilang bahay. Good morning, Venus. Good morning. Hi, man Selection. To a salon. Mas ganahan man siya dito. Lakaw. Ikaw na siya pahinumdum niya. Kay tawagan pa na ko si Papa. Okay. Hello, Pa? Venus. Kumusta na diha sa bahay? Pa, makalingkod-lingkod na si Rexon. O na kayo mo sakit iyang o. Purbita. Maayo. Ayaw gid siya pagawa sa sabay, ha? Dili mahimo nga dunay makakita niya.
Layo-layo man sa dinilang bahay, Sir Diggs, no? Gikan sa syudad. Mao gyud. Permi ko mato ni Venus sa ila kung mahubog na si Mayo. Mao ba? Malipayon ba sila sa una, Sir Diggs? Malipayo ro sahay. Pero magsige ka, way. Ambot na gani. Ako na gani silang madlan gani. Akong kimadlan nga dili na magdugay. Mao ba? Manghimad sa daig ka? Oo. Tanaw kong badlis pad. Uy. Dol-dol na ta sa ilang bahay ni Venus Day. Parts, Rickson, kumusta? Ikaw si... Bimbo. Ako si Bimbo. Nagila-ila naman ta. Sorry. Di pa ko makahinumdum. Okay lang. Ayaw po sa. Kalit mo kayo mong pagkadisgrasya. Oo. Ingon si... Venus. Ingon si Venus. Usap ng picture nga imong gigunitan. Picture ni Venus og nako. Nimo? Ni Venus og nako. Huwag ka ba laing may numduman si mong mga kaila, Rickson? Kaila? Mga amigo. Parehas man ako. Amigo ko nimo. Pero bitang magkuyog si Imnanan. Imnanan? Nainumdum na ka. Pirmi magalit sa Madonna Bar. Madonna Bar? Saman, nainumdum ka ini? Wa? Okay. Ilan na hinumduming mayo ang atong kasuod. Ang inyo nalang relasyon ni Venus. Venus? Uyab mo si Venus. Uyab? Uyab. Babae at lalaki nga maggustuhanay. Monay, uyab. Og in love ko. In love ka ni Venus. Si Venus lang ang babae gusto mo pagkaslan. Ipakita na ba kaniya sa iyang Buda? Buda? Buda. Ang para ba isulob sa inyong kasal? Buda. Nakakita na ako sa Buda. Maayo. Sagdi lang, Rickson. Tabangan ti ka nga mahinumdum ka sa nangagi. Salamat. Okay. Ano lang ta, Laila? Aron dili makitaan ang atong gisakyan. Nakaila si Venus ning autuwa. Oo. Hingos usab ka. Kahimi na ba di mo taon, uy? Nga, Sir Diggs. Lain na din ani may kukmata, Sir Diggs, no? Walang tagbuang. Mao gyud. Aka na dia, manarambay ni Venus ya. Mangawas ta. Padulta sa bahay ni Venus. Pagbantay nga dili ka makitaan. Unsa ni? Maunay buwak. Buwak? Kana? Swimming pool. Hilig ka sa swimming pool, Rexon. Love. Kana? Mao na ang jacuzzi. Okay, Venus. Nahibaw naman tingaling kasi mong trabahoon, Rickson. Bimbo. Kinahanglan nga ako sige palaila og balik sa mga butang siyang palibot. Kana? Hoy. Kuan? Auto na. Akong auto. Auto? Rexon, asa ka? Venus, doon siya paingon sa auto. Rexon! Rexon, ayaw magsakay ng auto! Rickson! Ayaw na pag-drive! Bago ka ba nagkagawa sa ospital? Rexon! Dili pa kami himong mulakaw. Labas pang samad sa imong ang imong operasyon. Auto? Auto na. Akong auto. Og ikaw, doon na sab kay imong auto pero... Doon ako'y auto? Oo. Ha?
Nagbuba ng imong auto tungod sa imong pagkadisgrasya. Oh, disgrasya? Oh, kanang samad sa imong oo. Mao nang resulta sa imong pagka-aksidente. Ha? May sakit na sa mga imong oo. Oo. Maayo tingali nga mo sud na ta. Ayaw. Rickson, kawano no? Di mahimong mabasa ka. Ngayon ako sa gate. Ay, tula lang ko. Agoy! Ay, Sir Diggs, kalma lang, Sir Diggs. Sakit sa kong tuhod ay. Diling kay tapadol ha. Kay doon ay CCTV camera ang gate. Ano lang muna tayo ha? Pero kung nanirata din dili na tumakita sa bahay, Sir Diggs. Manuktok lang ko, Sir Diggs. Uy! Kagahig mata. Ninagay ko sa gate. Minta pasudlin ko nila. Nam kinipindutan din pa. Kanang doorbell. Tira. Mintag si Venus mo abli na ako. May tao sa gate. Tao? Bimbo, ikaw dali abdi sa gate, B. Rexon, dali. Suod na sabay. Kinahanglan makainom kasi imong tambal sa labad sa o. Sige. Lakaw naman sa sod. Ako rin mabli sa pultahan. Dali na, Rexon. Dili. Rexon, labad ba ka ang imong o? Kinahanglan makainom ka nagtambal. Rexon, dali na. Uy, doon na lang tayo mo abli, uy. Ay, hello diha, uy, mga langit. Pablihitaw ni gate. Day, unsa naman, Day? Uwa gimi ablin, Day? O ba manggit, Sir Diggs? Ha? Uwa magitaon? Basig uway tao sa sud. Oh, magsigigi ko pindutin ni doorbell. Kung dili ko nila ablihan. Nalilapit, Sir Diggs. Hindi niya. Mayong... Layla? Niya ka? Bimbo? Nakadinis silang Venus? Anong niya ka, Layla? Ani asaba ko, dong Bimbo. Uy. Anong niya naman mong duha? Ay, magisulti ko sa amahan ni Venus. Sa? O gano'n magkisulti ka masamahan ni Venus? Nakailadi ka siyang amahan? Nakaila ko niya. Siya si Alfredo Ramirez. Og Alfie ang niyang angka. Kaila siya ni Papa Luisito. Mga dili mahimo nga masipyat mismo pag-anhi. Pero, nganong nangita man kaniya? Ano naman sa ito, yo? Dili ka ako gipangutanan, ni Digoy. Nitubag lang ako. Ay, naibaw mo ko sa tubag. Naibaw mi. Nga siyang nag-atiman ni Rexon sa pagka-hospital ini. O sila duha si Venus na may paggawas niya sa hospital. Unsa? Diin good mo ng istorya, ha? Sa ospital. Nanguta naman kami. Ug ang amahan ni Venus, maringan sa may paggawas ni Rexon sa ospital. Ug may kauban niyo sa kagwapang babae. Ha? O kay gwapahon man si Venus, mao nga siya nagyod ang babae nga giingon sa nurse station. Wa din ni si Venus. Unsa? May bakasyon siya. O wa ko kahibaw kung kinsa iyang kauban. Unya, ano niya ka? Kung wala si Venus din Ni alang kay doon na mong ko'y gikuha. Ay, magisulti lang ko siyang amahan. Sige na, Bimbo. May gilakaw, uy. O, nanugon lang to nga, isira lang nako ang gate kung mulakaw ko. Bimbo. Tanaw na ko. Sir Diggs? naman? Tapaw kayo naong. Usa? Mara laging namakak ng naong ni mo, Dong Bimbo. Mahimong bagdi na lang mo mamugos. Balik lang niya mo sila yung adlaw, kanang mauli na sila si Venus. Naora. Sila? Kisa ba yung kauban? Si Rickson man kunong. Si Rickson? May ba si Rickson kay Venus sa pagbakasyon? Uy, kalita ko na. Wa ka to siya mahubog? Ambot lang, huwag ko mahibaw sinitabo. Pero nahibaw ko nga na ospital si Rickson. O nga si Venus ang miatiman ini. Pero murag... Ako pa ni mo, Layla, no? Pabuton lang mong pauli si Venus o si Rickson. Pero
Mahimo magpaliliyon lang ko nimo sa sud, Bimbo. Uy, di man ni among bayo, eh. Di ko kabuot, anak. Kung sa di ko magkapasurog laing tao. Sorry lang yun, Layla. Dali lang. Sir Diggs. Dali na lang. Mabalik lang unya ta. Mas may pa, kay bulakaw na nabasab ko. Pero Sir Diggs, kinalay kasulti din ako ang papa ni Venus. Balikan na, ugma. Kaya basin, may apas to ni Venus. Ha? Layla, gusto nito, Od. Nang mo trabaho ka na, ugma, ha? Dong, taxi lang ka? Ay, may mo sakyanan, Dong. Magtaksi ko. O, kaya na pakita akong sakyanan ni Digoy. O, Layla, magpaabot ko mo sa opisina, ugma, ha? Dagatag buhatunon dito. Dali na lang, Layla. Mamauli lang muna ta. Mamauli Sir lang. Diggs, tinuod yun ay nga na din si Rexon. Pero nga may uban man siyang bakasyon ni Venus. Mausan ninalib ka na ko. Dali na. Mamauli lang muna ta. Kana, muhigda ka lang una, Rexon. Para makapahuay ka ng utok ni mo. Katug lang una. Total, nakainom naman kasi mo tambal, love. Gihagkanti ka. Tagad kay, maumang ka ng kanunay na itong buhaton. Kanunay ko ni mong hagkan, Rexon. Unsa? Hagkan? Oo. Kay uyab man to. Oo. Uyab. Kita uyab. Mao na. Okay lang, Kun. Nalimot ka sa tong buhatunon sa una. Pero, nahibaw ko nga mahinumdum na ka. I love you, love. I love you? Kadiyot lang ha. Nanawag si Bimbo. Hello, Bimbo. Ngano nanawag ka? Venus, ayaw gud paggawa sa seleksyon sa bahay. Kaya naa sila ilang sa gawa sa inyo, gay. Unsa? Animal? Animal? Wa, Rexon, uy. Kuan, diha ka una ha. Pahuay lang una. Bimbo! Unsa man nagipululti nimo? Si Layla ang nagdoorbell kanina. Ug nahibaw na siya nga kamo si Papa nimo ang bikuha ni Rexon sa ospital. Unsa? O nagisultihan ba nimo? Wa ko musulti. Apan nagpakisusyo usab sila. O gidaa sila din sa inyo sa informasyon nga ilang nakuha gikan sa ospital. Ug may nang mahibaw ka, Venus. Nga si Tito Luisito ang misulti kang Layla. Nga imong amahan si Tito Alfredo Ramirez. Wisit! Kinahanglang mag-amping ka, Venus. Labi na karon nga, naibaw na si Layla nga naauban ni mo si Rexon. Ang saon man ako! Venus, kinahanglan ibog yung makuha pagbalik ang pagbati ni Rexon. Karon nga na-amnesya siya. Ug likayigod nga magkasugat sila si Layla. Okay, sige. Og ikaw, pangita sa pagpaagi. Kumapahawa na des gawas sa gate si Layla. Naunsa naman ni Rexon, oy, Sir Diggs. Ano mo ang siya mapauli? Sura na, eh. Hindi ba ko magkatubag ni mong pangutana tayo? Mamahuli lang ko na ka. Magpatabang ta ni Papa Luisito ni mo. Naglibog manggugo, Sir Diggs. May paganin na mo sabot ngayon kung kuhaon sa katapos ng adlaw gihatod ko niya sa opisina. Kanya karon, kalit lang siya bibalik ni Venus. Libog kayo. Mao gani. Ako, ibuong sa ko. Nakabaybong kayo hindi. Pero hindi, mamauli lang ng taon hindi. Nakaguog na taong tingan ako dahi. Mamalik lang ta din eh. Panuway. Nahibaw pa magod si Layla nga niya uban ako si Rexon.
Magsamok-samok na gito na akong panuway. Si Bimbo. Hello? Bimbo? Unsa naman? Venus, wala na sila. Nilagaw na sila ilaog didigoy sa gate ninyo. Unsa? Oh, salamat. Maayo hinuon. Pero, dili na kato sila mo balik? Mao ka na imong pakandaman, Venus. Kaya sigurado ko nga mubalik sila ila. Kaya naibaw na siya nga naan ninyo si Rickson. Unsa? Tuwag yun dahil silang Venus sa Rexon. Mao na, tita. Mao ba? Nakalitan bitaw ko. Umisulti gyud si Bimbo nga kauban gyud ni Venus si Rickson sa pabakasyon. Unsa? Oy, kakalit ko na ng hitabo. Tingali grabe lang kikayo ni hitabo ni Rickson, tita. Mga, nagsunod-sunod na lang siya ni Venus kung sa gustuhan ni. Bitaw sab, no? Pero kinahanglang ikasulti na to si Rickson, Laila. Ay, mo ni ako buhatan, tita. Nga naman day, Laila. Unsa may plano mo karon? Magbalik-balik ko sa bahay nila ni Venus. Kinahanglan makasudyo ko silang bahay ni Venus. Inigbalik nila. Mubalik sabta dito silang bay. Love, kaon na. Di mo malagad ang gitutukan ang pagkaon. Naglibog ko. Unsa? Nga naman di ay. Unsa may nalibgan ni mo, love, ha? Amot. Kuan. Naay, unsa? Naay, kuan. Love. Ayaw na lang na pugsang imong utok sa paghuna-huna. Dali na makaayo ni mo. Nga naman. Ang unsa? Unsay gusto ni mo nga mahibaw-an, Rickson? Kanang love. Ha? Love? Gusto ka mahibaw kung unsa ng love? Nganong love man kunin? Tungod kay uyab ta. O kasalunon ta. Mao nga, magpakasal na ta, Rickson. Kasal? Oo. Ato nang itakdang atong prenup. Oh, love, ayaw pang hupaw. Bahala na dili ka mahinumdum sa imong kaagi. Ang importante mao ang karon, ang atong ugma. Karon, importante. Ugma? Oh, ang atong ugma. Busa, magpakasal na ta, ha? Kasal? Oo. Kinahanglang mahinayon na gid ang atong kasal. Kung maayo ka na sa hingpit. Sige. Tinuod ka, Rickson? Magpakasal na ka na ko? Ayaw naglabar ang imong o sa pagkunahon na, Rickson. Ang importante nga ni akin ako. Maatimanti ka. Ugdungan tang mangandam sa umaabot. Naunsa naman noon ni. Mura naman noon, kaila ko na lang kumpirmi. Pero, kinala ako ginipungan eh. Ako ba konsultihan si Papa Luisito na sa kong problema ka, Rickson? Niya karam ready mo sa luyo. May sugo ka na ako, tita? Oo, Ngano ko ikaw may akong sugo. Kuan, naluoy lang kong naghuna-hunak ni mo. Tita, ako ba konsultihan si Papa nung Tora si Rickson silang Venus? Pero nakakita ka ba yun niya? Nga to dito sa ilang Venus? Wa, pero
Misulti man si Bimbo. Nga tuwagin si Rexon dito. Pero nanglarga lang sila si Venus. Oy, naunsad man si Rexon. Nayabag siya nga kalit man lang siya balik ni Venus. Ugma, matrabaho ko sa buntag. Unya, ni kahapon, mato ko silang Venus. Pero atuno na ako si Papa Luisito, tita. Pa? Laila, kumusta na si Rexon? Pa? Ayaw paghila ka. Masulbad ra ang tanan. Pero sa man nato ini pa. Natuwa man sila Venus Rexon. Ngayon maging siya mo pa ulit din Kung kinuod man nga tuwa si Rexon silang Venus, unya, wa siya mo pa ulit din Doon na ni dakong hinungdan. Gusto ka pa? Mga kinahanglang ikakita nimo si Rexon. Opa, bubalik ko dito, ugma. Kinahanglan magkita na gini si Rexon. Ikaw na'y mahibaw. Buhata gusto mong buhaton, Laila. Ikaw ang tinuod nga tag-iya sa kasing-kasing ni Rexon. Busa, susihag yun ang tinuod nga nahitabo niya. Dali una ko human niya akong patang naghihimo. Ano makalakaw na ko ron. Laila? Ah, Bimbo? Hay naman ang pattern nga ako gipahimo nimo. Ay, nira o. Okay. Niyap ko ilay ipatrabaho nimo. Ay, mag-half day ako, Bimbo. Ugmanan na ako na trabahoon. Ano mag-half day ka man? Mato ko silang Venus. Basi nauli na sila sa Rexon. Laila, kinalang dawato lang nimo kunod sa may nahukman ni Rexon. Kay nga naman tayo, Bimbo. Nagduda ka nga doon ay kausaban sa hukom ni Rexon? Posible. Kaya una ko niyang uyab si Venus. Ha? Doon na magiging kagahapon sila si Rexon o Venus. Mao nga, di ko na kalikayan nga posibleng doon na magiging kausaban sa rahona ni Rexon. Ah, gabiha, sandali asang nausab, no? Pila ramang yung kaoras, gikan sa mong sabot, nausab dayon? Oh, takay ba, oh? Oh, kung maumang gani na yung rason. Kasausan lang kapitik siya tudlo, may love siya balik ni Venus. Kinala sa tubangon ko niya, oy. Ano maklaro mig buwag ba? Pero di mo ko katuwa na, good. Doon na ginahitabo man siya pagka-hospital. Layla, huna-huna o nagmaayo ang tanan? Ako na nag-huna-huna, Bimbo. Kinahalang magkita gid mi si Rexon. Maong mo half day ko ron. Langgam. Swimming pool. Auto. Gate. Rexon? Ni anang imong kape, oh. Rexon, apungan. Oh, Rexon ang imungan. Og mauning imong paboritong kape. Paboritong kape. Ay, tubago na akong cellphone, ha? Tubago na ang cellphone. Daga na kang nakatunan, ha? Sige, diha ka una. Hello? Hello, Venus. Nag-update sila sa opisina. O padoon na siya din ha. Aron magsusi bahin ka Rexon. Unsa? Hain magkaroon si Rexon. Diya salon.
pasudla sa sabay. Dili mayo nga. Makita ni Laila si Rexon. Sige, bye. Balik ko na ko, Sir Rexon. Mayo kay nanawag ka sa bahay, day, Laila. O nagpakuha sa opisina. Ang kinahanglan naman yung makita na gini si Rexon, Sir Diggs. Mas maayo gina. Aron mahiluna na ka sa imong gibati ba? Sa ahon ta ni. Naglain na bang panahon da? Bahala nang maglain ng panahon, Sir Diggs. Ang importante makita na gini si Rexon. Rexon, nagdag-ong naman. Manood na natin sabay. Dag-ong? Oo. Tanawar agad ang langit, oh. Kana, mo ni dag-ong. Og, posible nga karong taod-taod, muuwan na gyud. Muuwan? Oo. Og kung muuwan, mabasa. Venus? Nga na, love? Hain si... kadong... dako nga tao? Si Papa ang buot ni mo ipasabot? Papa. Ang kuan, nag-asikaso siya sa among negosyo. Dili mo guna isalig di Papa sa laing tao ang among negosyo. Mao nga, siya gid ang nangunay ini. Si... Bimbo? Wa magpuyo si Bimbo dinhi. So, tuwa siya sa ila. Pero, paminaw ko, tuwa siya sa office. Busy. Office? Nagtrabaho? Oo. Tuod, ni ako yung mga magazine nga ipakita ni mo. Tanawa ni ha? Magazine? Basahon? Oo. Basin ko makahinumdum ka na sa ubang mga buta nga angay ni mong mahinumduman diha. Pero, mas maayo tingali kung ato ta sa sud. Unsa na? Kana. Veranda na nga nagatubang sa bukid. Pwede. Nangutana ka kung pwede kang musaka diha? Sure. Dali, ato ta dito. Mas maayo kung ato ta dito magbasa-basa sa mga magazine kay dili man tumabasa kung mag-uwan. Dali, ato ta sa veranda, Rexon. Okay. Niya kita rin. Niya po talaga. Nalenta mag-park din sa layo-layo gamay sa ilang bahay. Aron di ito makitaan ba? Siga on rabag mata tong ngim-ngim nga dako. Kinsay ngim-ngim, Sir Diggs? Binos good. Nindot siya mata pero siga lang. Maralagi yun ang ngim-ngim kung masuko. Mursag pungak kung maray. Manaw na ko, Sir Diggs, uy. Day. Karit lang. Marag... Dili man yun magsilbi kung manukto kasi ng gate. Kaya posible man yun nga mamakak na sila. Ha? Unya, unsam di buhaton ako, Sir Diggs? Ngayon mayo ay. Mag-ala James Banda. Unsa? James Bond? Kanang ilang bahay. Doon na veranda suluyo. Veranda suluyo. Gani, ato mo katkato sa si Venus sa una, sa diyang mga bata-bata pa sila. Kung mahubog, siya nga ihatod na ko sa ila. At doon na mo katkat. Aba? Uy, biday na ni mo diyang ihatod dito? Kung ano dili man si Rexon na mo hatod, ngano ikaw man? Ang saon mas ang paghatod ni Rexon nga, labababan siyang hubog. Ako gihasulo na ng mga tawanan sa batanon pa sila. Pero karon wa na. Ikaw na'y nahasol. Sige, Sir Diggs, uy. Muli po ta sa luyo. Dali na, Sir Diggs. Sige. Pero magbantay lang ta. Nga dili magkitaan sa gwardiya sa ilang village. Luisito, nganong gipatawag ko nimo? Teresita, unsa na'y balita, Direksyon? Wa pa mangyoy balita, Luisito. Tuwa pa sila si Digoy ug Laila. Nagsusi pa sa ilang bahay ni Rexon.
Luisito, ayaw na lang palabis imong kapalaka. Inahanglang mabalik na dinhi si Rexon, Teresita. Kay unsa, Luisito? Doon ako'y ipabuhat niya. Unsa? Unsa ka na? Mahibaw ka na kung niya na si Rexon sa akong atubangan. Sir Diggs, bukid naman din yung luyo sa bahay, no? Sir Diggs, dali. Mabukid yun. Pero, Sir Diggs? Nailala. Ha? Nagdili kayo tuhod. Ikaw naila ko. Naunsa ka, sir? Nga. Nga? Subayan ng kilid sa saril. Paingunan sa babaw. Ay, ikaw? Sige. Ako na lang subayan. Mo naman ka na di hapay nga dito sa luyo. Dito lang ka. Yaka sa kuder. Yaka sa... mana di. Sir Dex, basit na umigas diya. Yaka ka. Sige. Di lang una kahawat na ko, ha. Yaka na lang diha kay milisgang na imong ilong linakaw. Sige, ha. Nato yung umigas na. Tutuwan lang ko. Nuuyan na ba? Lahi sa mesya kung may gugma. Mao'y mukat katog bukid. Okay na ka din sa veranda, Rexon? Hayahay din Oh. O sige, magluto ko hot cake para nimo, ha? Oh. O, ayaw ba igipagpiya din, Oh. Magbasar ako. Okay. Kana. Magbasa ka ra gyud. Imo kong gihagkan. Oo. Kinahanglang hagkan ti ka kanunay, Rexon. Ano makainumdum ka na ako. Nga imo kong pangasawunon. Nina ko sa luyo sa ilang bahay. Nala ang veranda. Si Rexon na nasa veranda. Siya o si Venus na nasa veranda. Nag-kiss sila. Rexon, I love you. Rexon, kiss me. Please. Mingaw na kayo ko nimo. Rexon! Naay babay. Rexon! Ganay mo manigibuhat na ako! Magtakon ka! Magtakon ka! Ang babay. Panuway! Rexon, atubang na ko. Kinsa siya? Kuan, ang silingan to na mo nga nabuang. Ha? Nabuang? Magkakon siya! Imulanday kong gilan. Gusto lang di ko ni mo pasakitan. Pero nga rin mo pa manigipabutin ni panahon na, Rexon. Nasakitan ako, kumawa ka na ako, panawaya ka. Magkakon siya! Magkakon siya, Sir Dex! Gigilan ko niya! Day, pasabta ko. Inday! Unsa na di? Huwat ako! Agoy, may sakit ang akong tuhod. Day, ayaw pagdagon. Madagma ko. Hay naman to siya. Pasag ditong buang, Rexon. Nakabuhi na sa tingali si ang tangkal. Tangkal? Kuan, kanang dugay na namong silingan nga buang. Og nakabuhi tingali. Pero
Ako ngan ang iyang gisangpit. Ay, oo. Nakaila siya nimo. Mao nga, nakasampit gid siya sa imong ngan. Ha? Rexon, kalimti na ang maong buang ha, nga babay. Atubang nako. Ako ang atimana. Ang atong relasyon ang palambuon ta. Okay? Pero, naghilak siya. Ingon ato gito siya. Nagkakita na mo sa una. Og nagbanta siya nimo. Kuan, kalimti na lagutong bayhana. Okay. Anong kalit mo nausap sa Rexon? Igulan siya ni tanaw na ako. Magani ko niya sang kita. Jay, nilalaw naon sa magawi. May karatil magagagan, magkadusmo-dusmo sa kong dinagan sunod ni mo. Sir Diggs! Sir Diggs! Ano man ka? Sabi ni tabo ni mo? Suman, giyon sa magabi. Suman, gipakawawan ka? Ha? Oh, madutlan ba na ikagpakaawaw day Layla? Naghawak sila, Sir Diggs! Kinsay naghawak? Si Venus at si Rexon! Naghawak sila! Ursua! Bungot sa ilong. Pagtarong niya, sagoy naghawak. Nakita yun lagi na ako. Naghawak sila. Nakita na ako sa duwan ako ka mga mata. Naghawak sila. Oh, basig si Venus ra ang namugos nga hagan si Rexon. Naghawak sila, Sir Diggs. Buti pa sabot ka, nagsabot silang maghawak. Sakit ako eh. Sakit ka ako nakita, Sir Diggs. Hawat kay kundugan. Unya, ako pagigisangpit sa Rexon. Unya, unsa may nahitabo sa imong pagsangpit niya? Igo na siya mitanaw na ako. Misiga ang mata. No. Nakurat to. Nakurat. Kaya mo kung nagtuhan nga naghawak sila. Pero waman siya gisulti. Igo na siya mitutok na ako. Huwag ganin siya murason. Kung nga natuwa siya sila Venus. Igo na siya mitutok na ako, Sir Diggs. Oh, natukan to. Nakurat. Kaya naghawak ko sila si Venus. Unya, kalit lang kang mitigo. Sir Diggs, nausap ginawa-nauna ni Rexon. Iyan lang kong gidawaan. At ikating na kitutanan niya gisulti na ako. Iyan ako gipa-in love. Kunya karon, gibihaan ako niya. Unya, no, isa ka eh. Ano sa may imong plano ka rin, Inday? Bahala na lang siya, wey. Maulit ta. Surrender na ka? Kung guilty sis ako mga kita nga naghawak sila, mupauli siya ang murason. Pero kung dili siya mupauli, buti pa sabot nga wala siya karason. Mawaw siya matubang na ako. Kinay. Kalma lang, ha? Kalma lang. Tanawan ako ng gate. Wagit mo gawa sa Rexon. Huwag siya mangita na ako, Sir Diggs. Kung guilty ba siya, pasunod ako niya. Iyaw na ko pasabto, di ba? Di ba, Sir Diggs? Pero day. Si Rexon gyud ka ha, tong imo nakita. Ay, siya lagi, noy, siya. Makailang magani ko sa bisa tumoy nila siya buhok kung ako makitaan. Katupa ka nga klaro kayo sila sa veranda naghahawak.
Dili may tabang masayop ko sa kung nakita, Sir Diggs. Si Rexon, ginawa ko nakita, si Venus, ginawak. Sila cute. Ay, nako. Ngayon sa man. Mamaya na lang ta din, he. Mamaulit na lang ta, Sir Diggs. Rexon, ni anang hotcake na akong gipromise ni mo. Oh, naunsa man ka, love? Ambot. Unsay ambot? Unsa man, doon na kay gibati? Sultihi ko na sa gibati ni mo karon. Kinahanglang ato ng maatiman. Nga naman eh. Unsa man lagi ng imong gibati? Ang babae. Dili na mawasak mo na una. Unsa? Kinsa bang bayhana ba? Ang babae sa ubos. Kadtong buang? Oo. Dili na siya mawasak kung una-una. No. Kinahanglang wag tango ni mo sa imong huna-huna, Rexon. Buang ang maong babae, buang. Magbalik-balik sa akong nauna ang iyang tingog. Rexon, please. Ayaw na ko na libog ang imong huna-huna. Bunga lang na sa imong tambal. Sige na, kaon na. Ano mo pahuway ka? Nahago na lang hinuon ang imong utok sa pagbasa ng magazine. Kinahanglang matuog kaon na. Pero sa dili pa, kanaon na ning akong giluto para nimo, love, oh. Rexon, kalimti ang maong buang. Kalimti siya. Oh, maayo kay ni anak ka mo, Laila, Digoy. Tita, wala si Rexon. Unsa? Unsay wa na? Patay na ba siya? Ha? Patay na si Rexon? Ma'am, kalma. Kalma. Kay basin na mauna ka ni Rexon. Wa pa siya mamatay. Sige, sulti si tita nimo sa netabo, Laila. Sulti. May balik na gid si Rexon kang Venus, tita. Unsa? May balik? Laila, wa ko makasabot. Laila, sulti si tita nimo kung sa imo nakita. Sulti. Nakita na ko sila sa veranda si Venus ug si Rexon nga. Nagahawak. Unsa? Naghawak? Hello? Venus? Bimbo, nakita ni Rexon si Laila. Panuway, di pa yan na panuway. May mo pagipuso na ni mo si Laila. Oops, kalma lang, Venus. O sa may nitabo? Nagkagawas ba si Rexon sa bahay? Wa. Pero ang panuway nga Laila, miabot sa luyo sa among bay. Og nasangpit niyang panga ni Rexon. Unsa? Bimbo, nahadlok ko. Namahinomdom si Rexon kang Laila. Kinahanglan makumbinsira ni mo si Rexon nga magpakasal na mo. Mao ka lang ako planuhon. Pero mas maayog yun kung mahanaw na sa mong daan si Laila. Unsa? Venus, kana ang dili maayong una-una. Pasagdi lang una si Laila. Ako rin bahala niya. O ikaw, at imanag maayo si Rexon. Paningkamot na lang diha nga magkasalgid mo. Tuod kay wala mahimo si Rexon bisan kung mahinumdum pa siya ni Laila. Kung kasado na mo. Okay, ako na paninguhaon. Pero ikaw, at imanasab si Laila. Todd, unsa may reaksyon ni Laila sa dihang nakita niya si Rexon? Nasuko siya. Mihilak siya o ginganlan niya bakakon si Rexon.
Kinaabtan mo niya nga naghawk. Unsa? Naara mo na. Wala problema. Kinahanglan ipakita mo sa ng mga tao nga loving mo si Rexon. Okay. Wa ba yung kamay numdum si Rexon kang Layla? Wa lagi. Pero, Bimbo, nahadlok ko. Oh, nga naman. Dili naman ko namawa si huna-huna si Layla. Unsa? Oh, kana may pangitaig pagi nga makontrol ni mo si Rexon. Kinahanglang malimtan yun niya sa dayon si Layla. Okay. Paninguhaon ako. Venus, Bimbo, Tito, Papay. Kalibog. Rexon? Meron niya ano masab ka din sa veranda? Ganahan kong hangin. Oh, pero ayaw ba tubay sa babaeng buang ha? Kung mo anhi siya. Babaeng buang? Oh, kalimti na siya. Dili mahimo. Unsay dili mahimo? Dili siya mawa sa... Kinahanglang kalimtan mo siya. Oh. Kay maglabad lang ang imong mga... nga magunahon atong bayhana. Ang maayo na itong buhaton, love. Magplano na to sa tong kasal. Oh, kasal? Sige. Pa? Naghilag ka bang kuno ug maayo sa imong pag-abot? Kuan? Nakahilak lang ko sa kung nadiskubrihan. Unsa man ang imong nadiskubrihan? Ibalik ni Kid si Rexon kang Venus pa. Unsa? Nakita gin ako sila. Malipayan kid sila sa veranda. Isa. Ibalik na sila kalabing pa. Unsa? Imposible ka na. Ha? Unsa may imong gibuhata sa dihang nakita nimo sila? Ako na silang gisinggitan. Gisinggitan ako sa Rexon ug Bakakon. Kinahanglang mo balik ka dito. Ha? Kinahanglang mabati mo ang rason ni Rexon kung nganong mibalik siya kang Pinos. Basin tungod sa utang kabubuton pa. Kay si Venus man ang matiman niya sa ospital. Kinahanglang magkasulti paghihapon mo si Rexon. Huh? Patubagagod siya sa imong mga pangutana, Layla. Unsa? Mao ka na ang buhata. Gusto kong mahibaw sa rason ni Rexon kung nganong mibalik siya kang Pinos. Tuod no? Wa man siya makarason kay midagan man dayon ko. Nahiubos mong gugus ako nakita. Kay nag-kiss mong sila si Venus sa veranda. Lakaw. Balik ka siya. Digoy, nganong gilimpyuhan mo ka ng auto? Kuan man yan, kining manlakaw na sa si Layla Montrik. Og iyan po in taon mi maham nga dili mi maanhing sa among lakaw karon ha. Og nganong maanhing man mo ha, Digoy? Mo balik man mi sila Venus ma'am. Ikatunan ni mong balik. Og posible na gyud nga mapusilan kami dili. Mao nga iyan po lang in taon mi ni ma'am. Kay basin katapusan lang ni natong panagkita.
Ay, lumtiha, uy. Ang mga taong una pa'y mga buluhaton nga wa mahuman, dili pa kadapat yun, digoy. Mayo. Kanang ilang gitawag nga unfinished business mo, no? Mao ka na. Okay. Kinahanglang isulti na nimo ang angay nimong isulti karon, digoy. Kay tigalig magmulto ka kung dili pa nimo ang isulti ang angay nimong isulti. Oh, ha? Oh, tuod na. Tuod na pa man ko'y angay isulti ka nimo, ma'am. Unsa gani kadto? Sige, kay tingalig uwahin na unya ang tanan. Go. Ma'am. Ma'am. Unsa dikoy? Mo advance unya ako nimo, no? Akong ipadoktor nin akong tuhod sakit man. Hello, boy. Daghan na kag na advance. Adto na ni Dr. Moring ipatan-aw. Oh, ha? I-charge na lang Luisito. Oh. Sir Diggs, Milakaw na ta. Ay, uy. Musulti naman uta ko. Layla, kabugay ko ni mo attire. Nga nung gisi-gisi man ang imong gisulob nga karsonis, day. Oh. Ay, Layla, unsa naman ka? Ready na ka? Mas hindi na inukubay ang imo makita karon, ha? Tagoy. Na-drama na sad ka. Ayaw, lagi anang drama-drama. Kay makaguba na sa imong reputasyon. Kaya sa mga reputasyon ako, Sir Diggs. Bugoy baya ka. Astigo ka. Ilag-hilag noong kariya. Ang agbi. Mawagtang imong kuan. Ang agbi, Sir Diggs, B. Pumasibot niya ako mga luha. Maglumbam na pangambak, mag-uol ko. Labi na ni Rickson. Wa rin na buot. Luha, may tampuruso na. Lagi, Sir Diggs. Kapayason day ka. Pero, karon, kinalang tubago na gi-correction, Sir Diggs. Anya, karon. Asa man ka? Sa tubangan ka na moagi? Sa gate na kumaagi, Sir Diggs. Gate na yun. Kining day. Unsa naman sa gigpati? Basin og magtiyabaw na sad ka nga mobalik, ha? Di na kumuhilang, Sir Diggs. Ang ako karon nga maklaro na lang yun kung unsa na miini si Rickson. Mabalik pa ba siya sa bahay o dili na? Mo na lang na. Oh, kana gyud. Kinahanglang mangisog ka. Mawag Sir Diggs. Kaya kung mabalik yun siya ni Venus, ako ni tukon akong gugma niya. Kana! Ikaw na guna! Ayaw kalimot kung unsa ka. Ikaw si Layla Libat, ang babaeng way gikadlukan. Kinahalan doon na nagkiko ikasulti nga naa sa sul silang Venus. Ay, nga naman ni Sad, uy. Ikulbaan mo sa kung nagkatubang aning gate. Kinsa na dyan kayo moabli ron, no? Mayunta kong sa Rickson naging moabli. Kinahalang mahuman ikini problema, ha? Naalong ti moabli. Naalang unta. Kinalang kasulti ko ni si Rickson. Kinalang karuhan ko niya kung unsa naging duha. Sige pa ba mi? Uwa na bagyod. Unsyalan may atok, ma'am? Nabas, Rickson? Ay, ma'am? Ay, palihog ko, Bi. Sultihin nga may nangita niya. Layla angan. Okay. Sige, yes, ma'am. Akong sultihan. O sa ti pangalan ni mo, ma'am? Ina lang. Layla Libat. Magkasulti kaha sila si Layla o si Rickson. Mapugnan kaha si Layla ni Venus. Mga kadede, mga listeners, sunda ang laing sumpay tang sugilanon. Layla Libat. O salamat kayo no mga kadede sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.